Hi, welcome back to Car Info Project channel. Yay! Buyag, no? Puro buyag to. Kaya iham ng mga to. Ini tataw, nidagan sa na tubig ba? Nidagan na sa no? Sige, sir. Ha? Ilang Ulan. O ba? Wala. Lara. Nara dire. Na, sigig sirit o. Kusupig sirit, no? Wala naman.